Ay adlaw Pilipinas, mayong adlaw ato ang mga kabayan nga mga OFW, ato ang mga Cebuano, tanan nga mga nakatan-aw ron sa ato ang programa. Uy, salamat kayo sa bag-o nato nga mga followers, mga bag-o nato nga mga viewers, labi na yung mga likers sa bag-o ginato namugna lang nga Facebook page. Gitawag ni og Abogado sa Cebu at abogado sa buong Pilipinas. Ato ning gituyo mga kaigsunan aron matag usa kanato dunay basic ba lang nga kinaadman ug unsa may naa sa balaod. Ako diay si Attorney Buwing Alguno, ang inyong ikauban karon. Now, agig pasiyuna sa atong programa karon atong hisgutan ang pinaka-common or usa sa pinaka-common nga problema sa katawhan. Di lang diri sa ato sa Pilipinas, apil na uban nga mga lugar na problema po. Ang problema sa yuta. Labi na sa Pilipinas, bisan po sa kakaang nga yuta, ilugan yun. Ang pangutana, balido ba ang pagbaligya sa yuta bisan way pinirmahan o way kasulatan tali sa nagbaligya o sa gibaligyaan? O sa may unang tanaw sa ato ang balaod, naingon ang ato ang New Civil Code, ang Kodigo Sibil. O guna gani pagbaligya sa mga real properties. O sa mga real properties, mga butang kini nga dili basta-basta nga maalsa, mga butang nga dili maisdog-isdog, mga butang nga dili basta-basta nga mada, nga naka-attach pirmi sama sa yuta. Ang baligya ganig yuta, isuwat yun na kinahanglan dunay kasabutan sa sulat tali sa nagbaligya o sa gibaligyaan. Ang seller mao na ang nagbaligya, ang buyer mao kana ang gibaligyaan. Sa lain nga term ana, ang vendor ang nagbaligya, ang vindi maoy nipalit. Ang unang husay sa balaod mao, og dunay pagbaligya sa yuta, dunay kasulatan. Sa Pilipinas og bisan sa uban nga mga nasod, common yun na nga dunay permahan nga deed of sale. Para pagpahimugatan pag yun, ug aritas balaod sa Pilipinas mag-istorya, ang isuwat ana basta yuta, deed of absolute sale of a parcel of land. Para klaro kayo. Now, sa gikaingon na, og dunay yuta nga ibaligya, kinahanglan masulat og papel. Mahibaw ang seller nga siya ni baligya. Mahibaw sab ang buyer nga siya ni palit. Mabutang din ha, klarohon unsang butang gibaligya. Asa nahimutang ang yuta, pila ka square meters, ug unsay basihanan sa seller pagbaligya niya sa yuta, pilay presyo sa yuta. Para pag yun, pahimugatan ang dokumento, doon na pag mga testigo nga mopirma, nga nakasaksi sa pagbaligya sa yuta. Mao na ang naandan yun. Ug mao na mas sakto. Pero sige kaingon na, balido ba? Legal ba? Ma-enforce ba? Buti pasabot, pwede ba ka na nga ika-implement? Pwede ba ka na nga himo nga basihanan ang palit sa yuta nga way gipirmahan nga dokumento ang nagbaligya ug ang gibaligyaan? Pwede ba? Balido ba? Legal ba? Ato ang lilion ang pinakabag-ong hukom sa pinakataas nga hukmanan diri sa Pilipinas. Naamay ang angan sa ato ang mga hukmanan dinhi, naay municipal
trial courts. Naay regional trial courts. Dunay Court of Appeals ug ang pinakataas mao na lang Supreme Court. O ang hukom sa Supreme Court gi-consider usab kana nga kabahin na sa mga balaod sa Pilipinas. Busa ato ang pugbiton karon ang pinakabag-ong balaod pinasikad sa pinakabag-ong desisyon sa ato ang Supreme Court na promulgate Abril 2, tuig 2025 sa kaso nga Ocampo versus Batara Sapad. Unsa may istorya ani. Diadto kong tuig 1972, dunay mga usa ka hektaryang yuta didto sa Nueva Ecija ang gibaligya. Unya gipalit kini og 40,000 pesos. Gipaagi og data-data. Dangtan og pila ka tuig ang mga eredero sa gibaligyaan sa yuta. Kon ang mga eredero sa nagbaligya sa yuta, katong eredero ba sa sealer, mga kaliwat, ni claim na nga dili kuno balido ang pagbaligya sa yuta. Kay ang original nga buyer ug ang original nga sealer walay gipirmahan nga kasabutan. Wa na suwat sa papel ang pagbaligya sa yuta. Ningon na ang mga kaliwat sa mga sealer or kaliwat sa sealer, uy, wa man ni sila deed of sale. Bisan tissue paper nga gi suwat pag basihanan isip ebidensya sa palit wa gyud. Adi ni mahimo inbalido ang pagbaligya sa yuta. Atong bawion ang yuta. Kay ato ni nagkaso gid sila. Naabot ang kaso sa Regional Trial Court. Agrabyado ang ising kapartido, naabot sa Court of Appeals. Di pa man yun kontintos desisyon, ni abot yun sa pinakaatas nga hukmanan, ang Supreme Court. Kung unsa may giingon sa Supreme Court. Yes, tinuod. Ang unang tan-aw sa itong balaod, ubos sa civil code. Kinahanglan, ug doon na gani pagbaligya sa yuta, isuwat gayud ka na sa papel, ug unya notaryuhan. Apanwa magpasabot nga ang verbal nga palit sa yuta dili legal, dili valid. Balido gihapon ang pagbaligya sa yuta bisan ug wa pay gipirmahan nga kasabutan. Usa may giingon sa ato ang Supreme Court. Basta kuno magkasabot lang ang isig kahuna-huna sa buyer ug seller, wa sila pugsa, why ni influence nila, wa sila tiunig pusil, limpyo yun ang ilang hunahuna, nagsabo sila nga pare ato ibaligya ni yuta o palit magka pare. Dingon ang buyer, sige pare, ato nang paliton. Sila doon nagsabot. Unya dunay konsiderasyon sa pagpalit. Pilay mo palit si yuta pare. Pwede pare, 40,000 lang. Unya, sige pare, di ay 40,000 pare. Kumana na, sige pare, imo na yuta pare. Ningon ang pinagkataas na hukmanan. Nagkauyon man ang sinirog ang buyer. Naibaligya ang yuta. Naamag yung klarong konsiderasyon ang kwarta na 40,000. Wa sila pugsa sa transaksyon. Unya, na-deliver na ang yuta nga to sa buyer. Gani ang buyer aning kasuha. Nakapatitulo na sa yuta. Ningon ang Supreme Court, balido ang palit sa yuta. Bisan why gipirmahan nga kasulatan. Pero unsa may moralism aning kasuha? Ako mutambag yun ko ninyo, mapalit ka ng yuta. Labing maayo.
isulat ginagpakil. Doon na yung deed of absolute sale kung palit maging ang tuyo. Notaryuhan yun o abogado. Kunya ang deed of absolute sale, iparehistro yun ngadto sa Register of Deeds nga nahisakop sa Land Registration Authority kung LRA para mahimong ligong basihanan ang pagpalit sa yuta. Katanawan ni kasuhaw o kining mga nagbaligya o nagpalit ani yuta naapaunta sila gipirmahan da ang dokumento. Di unta ni mag-away pang ilaha mga anak ug mga apo ani yuta. Dili unta mo sangpot nga magkasuhay pa sila ngadto sa korte. Ha? Magkasuhay mo gani ng sangkap o papel. Tanawa ra gud na, hinuptukin niyo mayo, bisan ang uban dunay titulo, kasuhod man gani. Ang uban sangkap og tax declaration, kasuhod man gani. Ang uban naapay din absolute sale, kasuhod man gani. Unsa na ka ang palit nga laway ra gipuhunan. So suma total, ang kini kong palit sa yuta nga dili na kinahanglan nga isuwat og papel, exception kini sa general rule. Ang general rule isuwat yun og papel ang pagpalit og yuta. Exception na lang dili masuwat og papel. Labi nga isuwat yun aron dili malimot ang isig ka partido. Maklaro ginaan kung unsang butanga ang ibaligya, kinsa ang seller, kinsa ang buyer, pilay amount, asang lugar ang yuta, pila ka square meters. As possible, doon na pa yung mga testigo yun nga ibutang, mo pirma nga nakasaksis ng baligya sa yuta para pagsekuraan sa umaabot nga problema kung naaman. Ngano? Kamong seller, kamong buyer, may pa kayo mong relasyon. Suod kayo mo. Magtinagayan mo tuba sa inyo, pare. O dahil tuba dere pare. O sa ka-container pare. Mag-inaw na pare. Pinagis tagay-tagay. Nagmugna ang transaksyon. Baligyan na akong yuta. Ako pare. Kunya pare. Wa kay problema. Okay kayo akong asawa ni pare. Yung mga anak pare. Okay ka akong mga anak pare. Kunya wa kay mo. Gubutan ninyo ta pare, hagi gubutan ninyo ta pare, ay ka na mo, gubutan sila ani ba, na nagsabot man ta. Maay kay mo relasyon, ang seller o ang buyer, wa man mo kay baw, ug uno sa batasan sa inyong isig ka mga anak. Mahimo nga inyong mga anak na maoy mag-away, or kung maayo mga relasyon ang mga anak panalitan, uy, namaligya man ito atong tatay o yuta, no? Unya, wa man sila gipirmahan. Sige, okay na to, uy, kaya may makita og relasyon na natong mga anak goods. Sa nakapalit, di na natin magubot ka maikong pata. O, anak siguro. Pero ang inyong mga apo, o sa kay batasan na, or ang mga anak sa inyong mga apo, or ang mga apo sa mga apo ninyo, basit ato na ang problema. So, ang ako ikatambad yun. Siliyuhin nyo daan ang problema. O palit mo yuta, doon na yun ay sangkap nga dokumento. Natural, dili man mo sigurado kung unsa nga klase dokumento ang himuon o kung hibaw man gani mo doon na may mga teknikalidad kus balaod. Labi maayo nga mong konsulta mo dano ka abogado. Ato yung abogado kung unsa nga dokumento ang himuon aron mahimong balido ang transaksyon tali sa pagpalit o sa pagbaligya sa yuta. Sa ingon nga pamaagi matuldukan daan ang problema sa umaabot. Uy, salamat kayo ninyo, mga kaigsunan. Una gining video nga to ang napresentihan ninyo. Unya kini ato ang video naka-upload na ni karon sa ato ang bag-o lang nga gihimo nga Facebook page, ang Abogado sa Cebu at Abogado sa buong Pilipinas. Unya maka viewsan mo ani sa ato ang YouTube channel. Tanawan ninyo dito, Attorney Buin Alguno. Naapon na kini mao nga video ron. May unta og sa mabot pang adlaw maka upload pasagta og dugang nga video. Doon na mo mga makatunan sa mahitungod sa balaod bisan ginagmay, pero at least
kini kong ginagmay, di man nato i-underestimate. Ginagmay tino na, pero o magsige na siya, mudaghan na. Labi na nga karong panahon na, ayaw mo kumpiyansa, kay nauso ang gitawag og land scam. So matag dita lang mo siguro og karon sa pagsunod na itong upload sa video, posible sa maabot ka mga adlaw, ma-upload gihapon ta para doon na tayo mga pagtulunan nga po dinhi sa ato ang tulumanon. Ayaw mo kalimot yun, i-like, i-follow o i-share ninyo ang ato ang bag-o nga Facebook page. Abogado sa Cebu o abogado sa tibuok Pilipinas. Ako malikon, abogado sa Cebu at abogado sa buong Pilipinas. Kunya nga ito ang YouTube channel, Attorney Buen Alguno. Salamat o mayong adlaw, Pilipinas.